vlog sa about sa Uclick, and nag-open na sila sa ilang second branch sa Cebu City, and it was so cute and nice. Kaya ribbon cutting sila and blessing para more than ang swerte dai. Muna ano pa picture din sa honors and all, very cute. So ang Uclick na ang peg nila de kay kanang at the safe at the name itself de na kanang mag-picture ka sa yourself, and kung anjo siya de kanang 100% privacy, wa mo tanaw ni mo girl or ana. So mo na siya na kanang nag-blessing manay kaon. Cute kayo de kay second branch na jud nila de sa Cebu City girl. Pag first kay na dito sa Talisay City da, I'm so honored to na invite you ko nila girl. Man naadyo ko silang first branch to second to third na da, and that's so cute girl. So mo na ang peg na explain na ni nako sa ako ang first sa Talisay branch de man mo na mo-picture mo man imo na ipakita man asa nyo gusto i-select, and mora na ang mga kuan day mga pictures i-show man details jud siya day man high quality and very high resolution girl. So nice kini siya kompleto jud ang tanan day with the family and friends and cousins ana day, to the lovers, to the ex, to the pets ana girl man mo na to the LapuLapu branch day kay naka makeup jud ko very light, and kuyog ako ang best friend na girlfriend day man nakakuan jud naka-gig me very light before the opening sa LapuLapu branch sa Basak City's Times Square. That's so cute girl man. Third branch na nila day. Kaya imagine ka day na anak nakapaspas day man. Nakanuna jud ko day kato pag Talisay day kay napadyo koy kuyog ato day man. Akong naong ana day kay naka CO2 laser ko anak murag nag-itom. Una na balik ko sa chika naka-realize jud ko day naka sa Talisay na po koy kuyog ato day na special someone karon kay ako na lang day og mga amiga na lang ang kuyog day man. Blessing na sa silang new business to ang to the counter day. Laban na kay day tulo na dyan ang branch sa Uclick dahil sila na siya pinaka-powerful sa tanan dahi. Man, bona i-bless dyan na dapat ang mga business and all kaya para powerful dyan ang negosyo dahi. Man, more swerte dahi. Man, ribbon cutting na dash. O diba, dali aro kayo ang panahon dahi. Naka-realize dyan ko na kanang, nadyo ko yung sa nakara ako na lang. Luwi kayo na ako na lang dahi. Nagtanaw-tanaw na lang ko nila girl. Sa nakuna dyan ko na kabaw dyan sila na ko kuyog ano man na ano dyan. Mapapicture na sa tag-iya dahi. Man, ang concept ano dahi kay so cute ra dyan yapon dahi. Kanang, mo picture ra dyan kasi mo self day with a remote control and all. So yun na jud day man fang na dash day kay katong na makeup ni madam na owner day kay wa jud mi kaon na day man heavy kay ang fang girl char lang man. Congrats to business. Thank you Ma'am Marge and Sam Orlands as nakana ino sa ko gi-invite inong new opening branch sa LapuLapu day. So thank you so much kaayo, and more na ako masay mo na buhat to mag-click ra ka girl man tanaw ra imong picture. Wish the best asa ang kanang gusto ganoy ang pera kanindot and all, pero kay asa na naman ang dapat i-print or dili i-print basta ang tanang soft copy masana jud na sinong email tanan jud day man. Wala ray dapat makuyawan girl kay worth it ra jud ang Uclick day. Like I said kana mo picture mo wa jud magtan-aw nino day inyuha jud ko anday moment and time man ako nabantayan day if naka dito day dali kang oras girl pero maghuwat kas gawas day makaingon jud ko dugaya pa human uy as in man ako na experience day. And I hope you guys kanang enjoy mo sa akong little vlog about sa Uclick, and thank you so much Uclick for inviting me.